imong pulong o Ginoo kamatuuran, santo sa kami diha sa kamatuuran. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Juan miingon kang Hesus, magtutudlo nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan, ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong namo siya. Si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i, kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan bahin kanako. Timan-i ninyo kini, ang mopainom kaninyog tubig kay kamo iya nako makadawat gayod og ganti. Og mahitungod niining mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa sa usa ka tawo nga higtan og usa kadakong galingang bato ang iyang liog og itambog siya sa dagat, kaysa makaangin siya sa usa kanila nga mahimulag kanako. Busa kun ang usa mo kakamot makapahimulag kanimo gikan kanako, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray kamot, kaysa sangkap kag kamot apan mahiadto ka sa impyerno, ngadto sa kalayo nga way pagkapalong. Kung ang usa mo katiil maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa kinabuhi nga usaray tiil, kaysa sangkap kag tiil apan itambog ka sa impyerno. O kung ang usa mo kamata maoy makapahimulag kanimo gikan kanako, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod ka sa gingharian sa Dios nga usaray mata, kaysa sangkap kag mata apan itambog ka sa impyerno. Didto dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa o sa ikaduhang pagbasa o sa tubag nato sa Salmo o sa atong Salmo responsoryo, murag nindot pamalandungan nga niingon ang Ginoo diha sa atong tubag sa Salmo, ang mga sugo sa to? Ang mga sugo, ang sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa akong kasing-kasing. Kinsa ninyo dinhi ang maka testigos gyud nga tinuod gyud ni nga ang sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa imong kasing-kasing. Taas ang kamot. Usara kabuk, wa say siguro. Ang sugo sa Ginoo hingpit, perfect. Mao na makalipay gina siya nato. Pero naa ang problema kung mutuman baka. Kay kung di ka mutuman ang sugo sa Ginoo kay perfect man,
makasakit sa nato, makaguol. Na kanilang nias ebanghelyo, niingon diri sa tigingon sa ato ebanghelyo, kung ang usamo kamata maoy nakaangin nimo sa pagpakasala, nakapahimulag sa Ginoo, lugita kini. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod ani? Tasang kamot. Kanang malipay gyud nga mosunod. Nya punan pa gyud kung ang usamo kakamot makapahimulag nako, putla kini. Kinsay malipay? Taas ka mo. Sugo omnis Ginoo. Wa na ini isa. Kung ang imong usa ka tiil makapahimulag nga rin ako, putla kini. Kuyaw no? Nya kani nga sugo, perfect ni, sakto gyud ni, tinuod gyud ni. Pero kinsa may musunod? Wa na hilom na. Ganahan mo musunod dili. Kusga. Hawa na gitingog. Luuya na to, no? Nanimba ta karon aron lang gyud pagsupak sa sugo sa Ginoo. Pagkaluoy nato. Muna diri sa unang pagbasa si Moises giingnan sa iyang kay doon naman siya gipili nga 72 ka kanini ang mga mutabang niya ba pag handles mga tao kay kung siya rang usa niya milyon kapin ka mga tao iyang gihandol di niya makaya, so nagpili siya 72 ka mga tao nga gitan-aw niya nga murag kasaligan niya iya dayon nga ganing gihatagan sa espiritu. Pag adto gyud ngadto sa tulda ang Ginoo gikuha ang mga espiritu sa kanabang mga gitawag na to mga gifts ba sa Holy Spirit diha ni Moises, gipaambit ngadto atong 70 nya kay ang duha wa man kaadto sa ana tulda. Dito raman sila sa ilang tulda sa nagpabilin kay wating ito ma-inform kay wa pa man say text ato may tatong natoy group chat kay inig message nimo kakita ang tanan. Pero na-appeal pod sila dito pagkaigo sa Espiritu Santo, na nagna pod sila, nag-prophesied sila, purti nilang lipaya, kay pagsuod sa Espiritu Santo, nangalipay man sila, doon ay mga taong nakadungog o nakakita nga murag nakaingon nga murag unfair man eh. So ang ilang mata nakakita unfair sa may ilang gisulti. Moises, ang duha ka tao dito nanagna sad nga wa man tumuanhi dinhi, santa ato sila. Sa may gibuhat ni Moises ang iyang tubag, kanindot unta kung kitang tanan tagaan og ingon ana anong masina man ta. Pag-abot sa ebanghelyo mao gyapon giingnan sa Jesus ni Juan, tuay na nagna dito nangayog masakiton, nagsangyaw sa imong ngalan. Di man to nato member among gipahunong. Ingon si Jesus, ayaw oy, papadayon nala na sila god. Unsa man ni siya nga kanaganing kamatuoran, mao ni ang pagpakita nga kung maghisgot kag pulong sa Ginoo, nya maghisgot ka nga musod ang Ginoo nimo, ang tanang tao ana kinahanglan gyud makasinati. Ngano man maunay hinungdan sa atong or tuburan sa atong tinuod nga kalipay. Dili gani makasud nato ang pulong sa Ginoo, ang presensya sa Ginoo di sad kasud. Nya kun wa gani ang iyang presensya nato, luoy kay ta. Unsa may atong iili sa presensya sa Ginoo? Unsa man? Kasagaran yun. Number 1, kwarta, bahandi. Haron pagtagbaw sa atong kasing-kasing, nga wa na'y Ginoo, atong ilisan og bahandi. Muna si Kristo may specify pud ani, di mo makaalagad og duha ka agalon. Di ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo og ang bahandi. Karon unsa may sodos inyong kasing-kasing, Ginoo o bahandi?
Kanira ba kunong kasing-kasing simbolo man ni sa gugma. So pwede sa nato nga ingnon kinsa maroy inyong gihigugma, ang Ginoo o ang bahandi. Sige, kusga. Kusog-kusugi pag yun. Ginoo. Sige, lingian na yung tupad. Ano yung tupad ba? Lingian na. Niya pangutan na ada yun. Na pwede ni mo ihatag ang tanan ni mong kwarta nga rin ako. Na hangyo ba na pwede rin na imong tanang kwarta ihatag nga rin ako. Sige, ikaw. Adi mo muingon nga nang hadlok mo. O muingon gani ng imong tupad, buang ka diha. Nahigugma nas bahandi. Wa gid nay Ginoo. Wa nay Ginoo. Nahigugma nas bahandi. Oh, mo na siya. Sige, ako na lang muingon kay basig na ikog mo. Pwede ninyo ihog ang inyo rong tanang kwarta sa kolekta. Kinsay mohog sa tanan ginyang kwarta sa kolekta karon isang kamot. Mailhan gina kay check upon man na ako ron inig human. At tanawa, wag gini pataas kamot. Kamong tanan nahigugma sa bahandi kaysa Ginoo. Wa man kung moingon ang tanan ninyong kwarta nga tuas inyo, kana larong naasod sa inyong bulsa, ihog tanan sa kolekta. Wa gini isa. Tingali pulos gyud mo way kwarta. Kay mo anhi kag simbahan, di gyud magdag kwartang dako usay wa gyud kwarta kay musimba raman, dool raman. Di lang ta magdag kwarta, pero muadto gani sa SM ngadto sa Ayala, hala gyud dadon gid ang tanang kwarta kay i-deliver gyud na didto. Muadto ganig parlor, hala dag gyud kwarta. Muadto ganig tarian, hala dag gyud kwarta. Hutdon gyud na mangutang pa. Pero moring simbahan, ayaw la pagdag kwarta kay simba raman ta. Nga buangon mo. Ari unta ninyo unta na ninyong kwarta dinhi kay ihalad ko ni Ginoo. Kay Ginoo na gud ni. Mao na niingon diri si Saint James or Santiago diri sa atong ikaduhang pagbasa, kamong mga dato panghilak kamo, pagminatay kamo. Kay kanang inyong gihigugma nga mga sapot, mga bahandi, mga plata, mga bulawan, gikutkot na sa taya ug sa anay. Ang pasabot ani, mga hanaw na kay ni ana ang COVID. Ni ana ang Delta. Mga hanaw na mas maayo pag inyo nang ihurot og hog sa kolekta kay mawa ang Delta. Ngayon, sa akong paghog, sa iyon ragyod kayo, pamalit mo sa atong slot sa kapilinha. Tag 1,000 per slot. Gamay na lang mga adlaw na hibilin sa pagpamaligya. Kutob na lang karong pizza 30 sa Septembre. Mauni ang atong ihatag ni Mama Mary as gift kay atong tukuron ang iyang replika sa iyang kapilya dito sa Cuba de area sa Portugal. Tukuro na to dito sa Takop San Remigio. Gani karon more than 50% na ang nahimo nga accomplishment sa pagtukod niya. Kutob pizza 30 na latong baligya. Pila pa may available slots para makapalit mo? Naapay 8,381. Kaya ang atong nahalin niabot na mag 21,119 slots. Pakpak sa namalit. Ang tanang namalit dunay kalipay sa ilang kasing-kasing kay nituman sa sugo nga pamalit kamo. Gastua ang inyong kwarta para sa Ginoo. Mga tanang naining kuana ko sa sige na kong ingon, pamalit pa mo, kamong nakapalit na pamalit pa mo. Karon hinon ang nag-text nako, punan gid nilag word, Father, ikatulo na ni nakong palit. Father, ikaupat na ni nakong palit. Nako gipakonsensya baka ko ani. Wala sa sila mahibaw nga ako kanapo nako ni palit. Oh, kanapo na ba? Wa pa di ay kay 5 raman di 4 raman di ay ka
simana ang ang kanang usa ka buwan nya wa pa man ta matapos sa Septembre. Basta kada simana mupalit gyud ko labing minus 5 ka slots. Mo nang balik-balik yung kong palit. Nga naman, kamura day mo atog langit. Kamura day makigsuod sa mahal nga birhen. Kamura di ay mo imuhatag o gift sa mahal nga birhen. Ako dili di ay. Nya naa ba ko ikahatag? Of course. Nago ko'y gidupa-dupahan. Kana akong gidupa-dupahan, di kada dupaan ning pare, doon na ni presyo. Kung taas-taas, dako ni siyag presyo. Kung ari dire gamay-gamay ra nya tuwagan is kapilya di na ko modupa kay kanay gamay jud kay na ang pare nga di modupa mag-ana ra nagduda gina kanay gamay ra gining kolektahan mga igsoon magampo kita mag-ana ra kana gamay nagpaprutan-aw gani dako ni kolektada dukaw ni mga igsoon pasabot hakop ko nita dili na mo meaning ana kamo motuosan mo basig magsige na sa numog analyze sa dinupahas pare. Di oy kung ang pari batanon pa ang dupa ari dire kay ligon pa magkamot o gulang-gulang na anhin na dinhi nya perti na gyud tiguang nga ari na dire di naman kaisas kamot no ngano dai kamo mga tiguang kaisa pa mo yung kamot oy sus mura na lamog sisiyo nga kanang way pa ko ana-ana na lang mo di ako din akaisas kamot din akalayat-layat di ba muna meaning sa dupa kuha ato katong unang meaning. Pero usahay, tinuot sa tasya. Mana, mamalita. Ayaw kahinogon anang kwarta. Nasa ini testimonian ako, pader, negosyante man siya. Sa una, pader ba, nga kanang adyo ko kabati nimo, kanang imong pagsigig wali bahin anang kwarta. Pastilan, pader, kana yung inigting sweldo nas ako mga tao. Mura jud ko mabuang pader kuno anak ko'y kwarta kana yung ting paningil sa akong loan pader kana bang na mga negosyante otrom sa mga utangan kay tanan lisura gid pader ana pero karon pader sige kong paminaw nimo pagka-relax na nako pader igabot ko sa akong giutangan pader moingon ko time sahab okay ra jud kayo ako jud kang bayran ana bisan pa kuno siga-sigahan siya sa mata relax na jud kuno kay siya. Nya kana kuno wa na siya kwarta nya wa na siya ikasweldo or kuwang ang pangsweldo di na siya maratol moabot ra na kay kana mga tawhana gimahal gunas Ginoo naa gini kwartang ihatag ang Ginoo naa dayon mamalit daghan ay sao dan nate ikasweldo wan adyo kuno siya maratol ambot tinuod ba to kay nga naman ang sugo sa Ginoo maghatag ginagka-relax kalinaw o kalipay sa atong kasing-kasing. Sunda lang ang sugo sa Ginoo. Unsa man gyud main nga sugo sa Ginoo, ayaw pagpakasala. Muna nga si Kristo iyaning pamaagi sa pagsulti. Wa siya moingon nga literal putlang imong kamot, imong tiil. Pero iyaning pamaagi sa pagsulti aron ka makasiga imong mata. Hala. Ana ba? Kana bang makatuo ta? Nga kini ang gisultis Ginoo og balaod sa Ginoo kung atong supakon mas maayo pagwatay kamot. Example, bana ka. Ang imong kamot gigamit nimo hikap anang mga JRO. Ana, malipay ka? Ha? Bana, malipay ka? Nga magsigig hikap anang nindot kaing leg sa JRO? Tubag. Og di mo malipay, ako malipay ko ana. Mo nang wa ko muhikap. Nga naman, makatintal. Sa imong paghikap ana, ang imong kamot mura nagnaputol. Kay di na sad ka kamaong muhikap sa imong asawa. Ludo na ka magtan-aw sa imong asawa. Kay kadto na may imong gihikap ang tag 18, tag 19, tag 16. Unsaon pa man imo paghikap aning 56. Luod yun. Kinaanad magaghikap ato. Mura rasag naputol imong kamot. Unya, kalain nimo no, nga akas balay pero di ka muhikap sa imong kaubas balay nga angay gitang hikapon o gakson ang imong asawa. Una siya kanang imong tiil. Naanad ang imong tiil og adto ngadto sa sugalan aron ihatod ang imong kwarta nga kinitaan
adtong gasigig udjes, giste, nya hapak nga to labay ang tag 500, tag 100 ipanglabay, tag 1,000 ipanglabay didto. Dinhi gani labayan lang tag 50 tabos ana piso. Dito tarian labay ang tag 500. Unsa pa may imong ilakaw padung sa simbahan nga naadik naman kaato? Ang imong tiil mura nagpungkol kung simbahan ang hisgutan. Nyag naanad kag hatag og kwarta didto nga dagko ang imong kamot wa na sa ikapuslanan kay di na nakamaong mukuot sa imong 1,000 aron ihog dinis kolekta. Pungkol na ka in relation sa Ginoo. O may pagputlo na nimo sa imong pag-adtos tarian, dad-o na nimo dinhi sa simbahan. Anong di man mo makumbinser? Maunay meaning, ana. Kung ikaw batanon, sige kag tan-aw ng porn, sige kag tan-aw ng porn, ang imong mata na adik na gid anang porn o kanang computer games, unsa pa may imong gana nga itan-aw sa Biblia, aron mo basa sa Biblia. Usahay gani, wa na kay mata nga ikatan-aw sa imong ginikanan o sa imong mga igsuon, kay na-focus na ka ng computer, na adik na ka ng computer. Pasabot, lugita na imong mata, pasabot, kuhaan ang imong focus anang computer, itutok na sa imong mama, sa imong papa, sa imong igsuon, haron makabuka ang imong baba nga moingon ka, gwapahan ni mo ron ma. So, nuang ka diay. So, lagi, liwat man day ko nimo. O, ano ba? Awa mo kasabot? Ano ba? Haron tagaan dahin ka og kwarta. Nga imo din ang iduwa sa computer. Dili. Imo nang ihog diri sa simbahan. Imo nang ihatag ngadto sa imong mga, ipalit na nimo sa imong mga requirements sa imong pag-eskwela. Ana, pasabot, munindot ang imong relasyon. Lugitan ang imong mata. Ibalhin na ngadto sa laing focus. Kay basig na adik na kadiha sa sala. Bantayan nato ang atong lawas, wa ba nato magamit sa sala. Nya kung nagamit sa sala, putla ka ng maong paggamit. Haron ibalhin sa maayong paggamit sa imong lawas. Kung ang imong lawas gigamit na nimo sa pagpangwarta o pagprotektar sa imong kwarta, matud pa ni Santiago, paghilak o pagminatay, kay duol na ang impyerno diha nimo. Nya ang impyerno matud pa ni Kristo, ang mga ud di mamatay ug ang kalayo dili mapalong. Magsigi ra jud kag hilak, inig kapaak diri sa od, imong hapakon di ana sa diri, hapakon dukdukon nimo mudaghan anon ari nanos imong mata mukaon, di gyud mamatay, di apay kayong gasiga-siga. Bakakon ba si Kristo? Nindog ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria Magdalena, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang atong magtutudlo, nagtudlo kanato nga ang pagsunod sa iyang mga sugo mao ang tuburan sa kalinaw, kalipay ug kasantos. Busa mudangop kita nga mapaubsanon ug moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa balaang katawhan sa Dios nga manlimbasog sa pagsalikway sa tanang daotan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nasud diin ang mga Kristohanon nagantos tungod sa ilang pagtuo nga ang grasya sa Dios mulamdag kanila,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga maangkon na nila ang pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan sa among manunubos, dawata kining among mga pangamuyo, nga among gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.